mga bata guys, so pwede loya guys. Kabalo na kay mga riton. Awa guys, ang bata guys, oh. Awa guys, tingkos gana guys, oh. Kabalo ng mga bata guys, manarbaho guys. Loya guys, oh. Ining kamot ang mga bata guys. Kuha na ang ilang gilokdo guys kanang panit sa humay na guys, oh. Loya guys. Sus. Para sa taon siyang igsoon guys. Pwede yung paita guys. Pati mga bata guys, kabalo na mga orta. Tabangan yung taon nila guys, oh. Una na guys, kapait sa panahon. Kami mga pobre guys. Pwede yung loya, mga bata. Bata pa gani kabalo na manarbaho.